Sugal. Balik may sugal. Para makabawi may. Ngano nagkuyog mo tulo? Oh, liro. Liro. Ang ko diyor dito. Mas maayo ni kay. Oh, liro. Manlindot malingaw tani. Hello. Oh. Imo ha. Kalo. Imo ha. Rilosad. Rilo aw kana. May nang makaibaw gitong sa kurasan mo. Isugal. Para makabawi. Isugal. Bawi may ate. Isugal. Dito Eh, ha. sugal niya. Aw ha. Tanaw ba yung tansana? Oh. Yeah. Tutukig ba, Brad? Oh. Tutukig. Ihap. 1 2 2 3 4 4 5 6 Okay. Larga. Pwede na ukbon. Hopya, bal. Pre, ka na, pre! Pwede na, pre! O sala. O siya, ako ko pre! Binuwang nila, pre! Ari sugal. Taya pa mo, taya. May tabang kwarta na kuruning adlaw karon kit. Alaw na kay pura. Sugal. Asa na yung mga sugarol dre, sila. Sugal. Gagmayay lang. Pwede puno namoy kabaw, pwede. Dre, sugal. Bay, usa man imo ang kuha pakulo dia nga sugal, bay. Wani bay kanang kung makadumdum ka ani, ako ni siya tabunan. Akong kamot. Oh. Ya. Imong patdan, walitan tabunan ako diha. Imong patdan ug asa imong nigukam na kog na diha daog ka. Nugukam na ko diri kung nani diri, pildi ka. Usa may buta sa mo. Wani kanang magic ba? Pilam ni katansan. Usara. Usara? Oh. Dia pagkatapos, ilig. Oh, usara katansan. Ako ni pulihon. Higana nimo na. Oh. Higana nimo na. Oh, imong patdan. Patdan ako. Oh. Mau ba? Inigukam na Pwede ko. ko, mo kuan. Dili doble. Ako sa gatos. Daog 200. Oh. Oh. Juta ko sa eskwela, bebe. Stingan. Pindot kini. Stingan to. Ano nga? Okay. Saya pa. Magkapalit po kung isda po kadaog ko ni. Tara. Ka? Eh. Ha? Bantay ha? Eh. Luma. Stingan ba? Oh. Kire. Ano? Uy, pildi ka. Hindi. Pildi. Palalit kong isda. Ano? Iyo, sopo. Kasi mudaw, dubli ko nagis. Oh. Sudah. Hindi ko kahit yung isda na yun. Kwarta na ni. Kana oy, palipat. Okay. Tutbin, kinsay, pala, utot. Tira! Ulo. Pildi ka. Huwag ka katagaan. Pildi. Na may kwarta niya. Oh, cellphone. Okay ka na, cellphone. Oh. Ba't kuha ta ni kwarta? Ako na yung padaghanon. Balik ka daog ang kwani yan. Tayo na gini. Oh, tawa. Tayo gani. Sos, ba't na magini sa'yo na mo, no? Wala pa ko. Ako mo itong gipik-pik. Murag balasa ba? Dinumdum, ayun na sa lapita. Padagain taon ko. Ba't na sa'yo na di ay? Tira! Wala. Ako ni cellphone mo. Lagi ko yung cellphone. Wala na ito yung kwarta. Ako itong ato. Pagkita, pagkauban mo dito, kay nindot pa kayo ipadua. So sa'yo pa kayo eh. Ato ka ng mga daghang kwarta, pariya. Magbaligya po sa kong baka dito. Masih kebantay ni. Urut kwarta ni tama na. Yan na sa'yo doon. Eh, sugal. Sugal. Ang sam nang hitabuan nga. Ang akong amigo nga kahilak man tungad to. Imo ko nang gipili. Aw di boss ay. Sugal ra na. Asa ni sugala di ay? Sugal ra na dili ingon nga. Napildi gito siya. Wa man lipat man siya. Sige. Ato suyin. Di kakalipat ako. Sami sugala. Lipat-lipat. Lipat-lipat. Oh, pero ay lang panumbag ha. Dilim ka ta mga lipong ni. Basig malipat ko imo ko sumbagon. Sige. Sumbagan. Sugal bila sugal eh. Sigatos. Oh, gatos. Asa man yung kurta? Ay sus, kwarta. Pagitan na ita. Bati ang istorya na ay nang mani down. Matagaan ko di asa na tawag ko. Daog ka. Sige. Bantay bitaw ha? Tanaw ha. Sige, tanaw gyud ako. Tanaw to. Tanaw gyud ako kayo uno. Tanaw to dito ha. Ay wadi ko ay lipaton pala ko nimo. Ako yun itutukan ni tantan. Unsa? Lipat ako. Ya, gini klaro kayo. Oh, talaga. Talaga? Oh. Dara. Narao? Sa
Sa... Oh, pildi ka? Sabi tabuha. Tabuha. Ya. Matay ko kung siguro kung mata na. Sagat. Sugal, las. Sabi niyo kung mata ko rin, makinanglan na gini kaiglas ay. Dautan ng Pag-isa mata. mo yung kini na. Dautan ng mata. Batay ready ha? Matay. Tanawa. Matay. Tanawa. Laro ayo. Piat man ko. Oh. Oh. Tara! Ano? Oh! Oh. Oh. Ah! Oh. Kunawag pa nga to. Sugal ba? Sugal. Ato na kayo! Sugal ba? Sugal. Taya. Laro rin napita ha. Nag-inusara rin ang sugal rin napita. Nanam sa yung gariron. Ay, yo! Ako yung matigo. Saan sunggal ako niya nga Ay, sugal mo? Arimos. Ay, Yamat. ay. Saan na gawa na doon? Ani, dol ka nang lipat-lipat ba? Lipat-lipat. Yamat. Kansan? Sa tupa ang malipat. Huwag kwarta madamat. Oh. Makadumdum ka ani ka anak ko. Daw, di ka dumdum. Pildi ka. Magsura. Oh. Sige. Sa iyo na kayo na eh. Oh. Perti nang daghanan nakadaog ani nga nakapalit og kabaw. Yamat Kay ila ra. ko na pildi. Dako kay puhunan ani. Kodo, Kadaog ka. sultian tarang kado. Huwag nakadaog na ko dito sa mua sa ningon aning klases doa. Ya. Ngigas ko dai ni mo do. Lagi. Sige. Sige. Pilay sugal. Ay ginagmayeran ni ato asa kay wa pa man tama dato ani ato kasugarol. Oo. Sabagay. Oh. Sige, postal na sa ko 100. Okay. 100 lang. Oh. Pati ha. Atong sugdan ha. Sogdan. Mura mag init-init kayong kwarta. Init ba? Oh. 3, 4, 5, 6. Oh. Motay. Oh. Nadali. Nadia. Oh. Dira oh. Okay. Karoon ako na pilde sa sugal nga. Lipat-lipat. Ikaw pa yung nakapilde na ko. Wow, kausap pa ganito. Pusta ko rin kung limit. Ang kantidad na ni. Oh. Mil, lubis, dintot, at tintayoto. Ha? Dawa to niya po na. So, Sugal sige, na. sugal eh. Oh, kasdi oh. Ito, sa ko helmet dito nga marag bukong sa mga. Ikay makadaog. Okay, kasdi na. Sige. Ibukot na ni kwarta kay sayang nga yung kwarta. Okay. Tanaw ha? Oo. Ito ba pinili ko anero dakpan yung gusto lisan ni Wagir ba ko munisipyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh. Ano yan? Ditingog man mo dumduman yun yung inahak. Nadre, dito yung tingog. Na diyan, Oh, tingog. Tayo na. mao ni. Siguro ka? Oh, mao ni. Araw? Yeah. Ay na, dakpan yung ko anero. Dagan-dagan ang natigog. Oh, mala sa kuwan na. Pinindot na istorya. Ilmit ako bi. Ako na laton ni Gabernis. Ano yan? Ay, oy! Pildi mo nga. Pwede na. Paggamita sa kong kausa, mag-ride, magkuron. Nagbalik na ako. Gagamit kong kausa ni. Balik ko na. Oh. Magdakog na kang kauban. Kaupalo, ya po tayo. Gamiton sa kunig kausa, iulay na ko na rin na, kayo maluoy, kuwaning nga, nanugal din eh. Hawa mo yung nagkanan mo yung kabaho sa kausa. Dadagit ko atong yawang kuha atong sugal-sugal nga lipat-lipat. Susi palalit na mo ito na kuya yung isda. Pre! Napili ka itong sugal na ito, pre! Tintindihan ako eh. Akong kwarta doon sito. Sugal akong cellphone. Doon na. Paitan. Ayaw ko na sa ito, sa smoke ko. Para pagwapo rin ito, para patupi ito yan, para tinatina sa kong bukid. Nanawar, pula na ko hanit. Napildi sa di ka. Patay ko sa sawa rin. Napildi sa di ka. Pili ko yung kismoke ko eh. Di malasa. Duda, dyan po atong tikas mo gito. Pre. Oy, pre! Pre. Ano ka, pre? Napildi sa ko, pre. Oh, no, tangi! Basta akong helmet, pre. Nabira pa kay kong gipusta. Tay. Sa ito Patay, pakitang pre. tulong mo na biktima. Oh, Ay, pre. Nagduda ko, pre. Kay ang iyang kamot, pre. Ang usa. Di man niya bukaron. Ang usa naman. Ang usa mo igamag sporta. Patay, pre! Sugod-sugod, pre! Kini akong dua ka mata! Patay! Bisa ni malipat tayo! Kato! Patay! Akong pananaw, maong dyan niya! Inig! Open niya! Balik man! Magduda, tikas niya! Ito! Sakto ganyan yung istorya kay. Yung kamot. Pinuha. Yan naman yung kamot. Napinan niya. Ang maayong ato. Atong stylon. Para rin ko ay kuwakid.
Ayun. Oh, sakto. Sige. Ato og bulan duha ka kamot. Sugal balik. Sugal tayo. Sugal balik. Sugal tayo. Liro ato isugal. Kaya wala tayo kwalta. Okay, kaka. Kiri mo. Baligon. Kiri kau mo isugal mo. Sinawa sa din mo kuha ilan ito. Tawag kay magpindi niya ka. Ayo, bitani kayo ko. Baka bawi mo kayo. Mura mo helmet. A few inches later. Sugal pa, sugal. Balik, balik, Balik kayo. Balik, may sugal. Para makabawi may. Ngano nagkuyog mo tulo? Oh, liro. Liro. Ang kwalta diyor timo. Mas maayo ni kay. Oh, liro. Manlindot, malingaw tani. Hello? Oh. Imo. Kalo. Imo. Prilosad. Rilo, oh kana. May nang makaibaw bitong sa kurasa mo. Isugal. Para makabawi. Isugal. Bawi Oh. na atin. Isugal. Ito Okay. ha. Sugal niya. Ano ha? Ano ba yung tansa na? Okay. Tukig may brad. Oh. Oh, tutok. Ihap. 1, 2, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Okay. Larga. Pwede na ukbon. Hopya, ba. Pre ka dyan pre. Pwede na pre. O sala. O siya ko to ni pre. Binuwang niyo pre. Okba. Muna pre. Ang ako mo. Buwang is mo kayo.